Dili moubos sa 20 ka mga balay ang naugdaw sa nitabong sunog sa Cagayan de Oro City. Mibuto nga kalan mo'y ginatudlo sa mga residente nga hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nabulabog ang mga residente sa barangay 30 sa Cagayan de Oro City. Diyang kalit nga miulbo ang dakong sunog Sabado sayo sa buntag. Sa cellphone video nga kuha ni Raven Niel, makita ang dakong kalayo samtang ginalamoy ang kabalayan sa lugar nga sagad gama lang sa light materials. Sumala sa mga residente, may buto nga kalan ang usa sa mga ginalantaw nga posibleng hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo. Among silingan isinggit nga kuan nga kanang naisunog na makod dayon ni. Eh basig mo tabok ba? Nya, Na sunog dako na kayong kalayo. Istorya daw na i-charge. Anak ko na ibutin sa batoy wa maklaro. tungod sa kadako sa kalayo ug kalisod sa dalan, gisaka ang sunog sa ikaupat nga alarma. Pinaspasay ang pagpalong sa kabumbiruhan sa kalayo. Hinuon, nakagawas ra ang tanang mga residente sa mga panimalay apan adunay pipilangan na samdan diyang misuway pa sila pagpalong sa kalayo. 22 ka mga balay ang apektado sa sunog, diin 20 niini ang totally damage. Mukabat sab sa 1.5 million pesos ang danyo sa sunog. Sa initial na to nga nakuha nga kwan for under investigate kang Dondon Ramos nga balay. Ato pa ning imbestigahan ko unsa gid ang cause sa maong sunog. Sa karon temporaryong nagtiner sa barangay hall ang kapin usa ka gatos ka mga individual nga apektado sa sunog. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.